na nga, una ka kasagawas sa iyang iglesia, sa iglesyang gitukod sa tuang Ginoong Kristo, unsay paglaom ng imong kalag? Way paglaom ng imong kalag. Ngit-ngit pala sa alkitran. Pambihirang taong to. Sinungaling ka talaga. Ginampanan mo talaga yung pangalan mo, ha? Sino? Ngaling. Ibig mo bang sabihin, pag outside Roman Catholic, wala nang kaligtasan? There is no salvation? Ang nakunin mo. Nahirapan ako sa kalisod sa iyo, ha? Ikaw nga, hindi mo alam kung paano maliligtas. Dapat mo pa paningkamutan ang imong kaligtasan. Naloka na. Ang tagal mo na naging CFD. Ampaw ka pa rin. Sino? Wala akong nabasa na outside Roman Catholic, there is no salvation. Wala rin akong nabasa, kung wala ka sa Katoliko, wala kang paglaom. Sabi ni Jesus without me, you are nothing. Hindi sinabi na without Catholic, you are nothing. Without Jesus, si Jesus lang ang buhing paglaom. Hindi sa Romano Katoliko. Ikaw talaga sino ka, ha? Lisod ning ang iyang pagkaampaw ipahid sa lain. And at the same time, basta mawad-an nagtawag ining argumento, daga na sa gitawag personal niya, initan pagyud ang akong apelyido, pero di na to na tawag ining ibali. Ngano man kay dili manggod na mao ang isyu. Nya di puta sama ni ining mao nga tuang higala nga gitawag og tagak pag mahupdan lag argumento adoy minim ang gitawag og labas. And at the same time, yun, sa kunang giingon, ang iyang pagkaampaw, ipahid pagyod sa gitawag og sa atua. So, usa-usahon tani ang mga puntos nga iyahang gi-present sa iyang video, isip ko no pagtubag daw, sa kuang tawag ining presentation nga outside of this church or outside the Catholic Church, there is no salvation. Grabe reklamo niya, grabe og tawag ining unsa na kanang pasiatab niya nga mas maayo pa siya tawag ining again sa simbahang gitawag og Katolika kasumapa niya kasi may pagtuon nimo nga kining maong outside the Catholic Church there's no salvation tinuod na actually tinuod na nganong tinuod man na unsa may pagtulunan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana ni ana. Number 1, si Ginoong Jesucristo nagtukod og iyang iglesia. And at the same time, kining iyang iglesia nga iyang gitukod may saad, even the gates of hell shall not prevail against it. Remember ha, si Kristo iyan ng iglesia. Dili na sama sa inyo nga gipanag-iyahan og mga Amerikano ug kanang ubang mga pundok gipanag-iyahan og ubang pang mga rasa. Kanang gipunting nako nga iglesia, kanang gisulti ni Kristo nga my church, akong iglesia. Gipanag-iyahan sa manluluwas, gipanag-iyahan sa may gahom nga makaluwas. Ang ato ang Ginoong Jesucristo. Nya na si saad nga bisan ang ganghaan sa impyerno di makabuntog. So buti pasabot, pag ingon niya nga bisan ang ganghaan sa impyerno di makabuntog na si objective. Ang objective salvation, kaluwasan. Ngano man kay kining maong simbahan na himuon niyang tools, himuon niyang kahimanan aron ang tao gitawag og maluwas. Ngunang ato ang basahon ng balang kasulatan 1 Timothy chapter 3 verse 15 ingon pa ni San Pablo walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Ephesians chapter 3 verse 10 gihatag ni ining maong gitawag og simbahan na ang iyang kahibalo ang iyang kaalam aron pagpadayag nga gitawag og ang Dios nagauban ni ini kanunay. Nya again sumagi hapon ni San Pablo Ephesians chapter 5 verse 23 si Kristo ang ulo, ang simbahan mao ang iyang lawas. So dili man nagbulag. Ang problema diha sa balang kasulatan wala nganli or wala gitagaan og pangalan ang maong gitawag og iglesia. Ngano nga man niya tanganli ang maong iglesia? Number 1, tungod kay siya man ang creator sa maong iglesia. Kung ato ang bantayan o ato ang sabton ang biblical presentations concerning sa kreasyon, ang Ginoong Dios sa dihang naghimo og tao, sa dihang nagtawag ining naghimo og mga kabuhatan, ang tao na ang gitagaan niya og kagahom nga magngalan sa gitawag og mga kabuhatan niya. But pasabot kining maong tao na si kagahom nga maghingalan sa mga buta nga gi-create sa Ginoong Dios. So sa dihang niingon si Kristo nga my church gitagaan nagkatungod kining church niya nga ingon niya my church gaging na niya nga, even the gates of hell shall not prevail against it, and I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatsoever you shall bind on earth shall be bound in heaven. Whatsoever you loose on earth will be loose in heaven. So buti pasabot, kung di ka makabasa og ngalan sa iglesia, diha sa gitawag og bala ang kasulatan, dili pwede nga diha nakakutob. Ngano man kinaisaad si Kristo. And at the same time, kining maong iglesia na katungod nga magngalan sa kabuhatan sa Dios, especially sa iyang pagkamao nga nagapunting dito kang Ginoong Hesukristo.
So, pag ingon niya nga, even the gates of hell shall not prevail against it, asa man na? Asa man na karon? Di man na kamo, kay kamo, natukod naman ni adtong 21st century, o kabalo ko nga born agoy man magwaliwalas klasada ba nga murag mga saag. Diba? Oh, ano ba? So, dili man na kamo. Ngano man, kaya ang ingon ni Kristo, even the gates of hell shall not prevail against it. Gikan sa sinugdan hangtod karon wa na mawa ng maong iglesia. So, nag-exist ka ng maong iglesia. Wa yun na mahitabo nga nahimong missing siya ni ining maong kalibutan na kay again ang purpose niya ni ining maong gitawag og simbahan na kaluwasan or salvation. Mo na yang lawas ha. Nya pagkahuman nag-uban sa tanang panahon. Unya siyang ulo ang simbahan niyang lawas di na magbuwag. So asa ng iglesia? Again di na kamo. Kanang iglesia ha mao na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. So katong giingon nimo nga giingon ni Christ nga without me you are nothing, dapat kompleto na ulo ug lawas. Kaya kung ulo ron na ungo ng Kristo ay imong gituuhan, di na itong tinuod na Kristo. Kaya ang tinuod na Kristo na ay lawas nga mao ang simbahan. So kung moingon ta nga without me, kung ingon si Kristo without me you are nothing, ang atong pagsabot niya na dapat kumpleto si Kristo ug ang iyang iglesia. Kung wala ka sing iglesia, nothing yun ka. Di ba? Oh, you are nothing yun ka. Wag yung kitawag ining mahimo. Unya asa ng iglesia ha? Sumala sa kayasayan, kanang moong iglesia ha, mauna ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana ug wala nay lain. Kanang maingon ka nga, di magguda tawag ining mabasa mang dituan kay di mabasa, di na magamit as evidence kanang pagdinahin ninyo tungod kay way mabasa, di na magamit kay even gani kamo kanang inyong pastoy ang inyong pagparehistro gituuhan tinuod na pero di na mabasa sa Biblia. Di ba? So ang point nako mga sir og tawag ining mga ma'am apil ning atong higala nga gitawag og tawag ining tagak na ay mga kamatuoran nga wa nakasulat sa balaang kasulatan apan existido. Same na sa kung giingon nga katungalan sa iglesia og ang institution mismo from the 1st century AD until now. Kay again, walay laing iglesia nga nag-exist for not less than 1,800 years gawas lamang sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So sa diyang ningon si Kristo nga without me you are nothing, package na si Kristo ang iyang iglesia. Kung biyaan gani nimo ang iyang iglesia, biyaan po nimo si Ginoong Jesucristo. Kung dauton gani nimo ang iglesia, gidaot po nimo si Ginoong Jesucristo sama sa nahitabo nga San Pablo, di ba? Nalawa San Pablo. Ang gilutos niya ang iglesia, ang gilutos niya ang simbahan kaysa nihilak. Kaysa niingon nga Saulo nganong gilutos mo ako. Mga Kristiyano ba nga di man si Kristo man niingon. Di ba? So buti pasabot connected always si Kristo ug ang iyang iglesia mystically. So sa dihang niingon si Ginoong Kristo nga without me you are nothing, package na ubar gina always ang simbahan o kining maong gitawag o iyang kining Kristo nga magtutukod niini. So kung wala kay biblical background, kung wala kay tawag ining kanabitaw historical background sa Biblia, sa balaang kasulatan o sa mga panghitabo sa gisulti sa balaang kasulatan, maampaw ka gyud. Parehan mo ba? Maampaw ka. Ngano man kipataka lang kag yawit, pataka lang kag buka sa imong bakba, unya pagkamanwa ka masayod sa kinauyokang pundasyon sa iglesyang gitukod ni Kristo og sa pag-ila sa iglesyang gitukod ni Ginoong Hesukristo. Secondly, kaduha nga tawag ini nga point. Iman pa niya nga wala magikakabalo sa usang paghiyas kaluwasan nya kamo nino nakabalo. Wala ko kabalo nya sila rin nakabalo. Yabag. Ano man, kung nakabalo pa mo, dapat na luwas ninyo. Diba? Nalang may record nga na nagkatuglangit ninyo ba? Pero ang pilong, magsige naman mong claim. Puro naman yung mga, luwas na ko, kasi isulti, ako. Yabaga. Dili ingon ana. Again ha, ang kaluwasan, si Kristo ang maghahatag. Asa ba niya gibutang sa iyang iglesia? Buhat Kapitulo 20, versikulo 28, gihugasan niya sa iyang kaugalingong dugo. Kung di ka masakop ini, kung di ka mo cooperate ini, kung di ka magpasubject ini, wa gyud kay gitawag og kaluwasan. Wala kay kaluwasan. Kanang claim ninyo nga luwas na mo, gipagluasan ra mo. Gipagluasan ra mo kay ang kaluwasan naa sa iyang iglesia. Kay siya mismo ang manluluwas sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Ephesians chapter 5 verse 23. Unya karon kinsa may ampaw na to? Di ba? Kinsa may tawag ining naghupot sa kinaiyang pagkaampaw.
sigurado ko nga dili ako. Nga naman, kimasay-say man lang ako ang gisulti sa balaan kasulatan kamo. Asa man nakakatun ang inyo ng katunan sa Biblia? Asa pud ka makabasa sa balaan kasulatan nga madawat nimong pagtuo pinagi sa pagbasa? Asa pud ka makabasa sa balaan kasulatan nga kung di mabasa di tinuod o di tuuhan? Kanang imong teaching na sa mga taong tagak ug ampaw. Ano man kay kanang pundo ka nga nagtudlo nimo wa nay koneksyon kang Kristo. Kung wa nay koneksyon kang Ginoong Kristo, biyain na kay impierno ka. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.